Pwede, met. Kailan gud pala bisay mong kaguol, good. Pasagdi na lang to si Laklak o si Matoy, kay managtiayon naman to sila. Ano na? Kuan magkut, ma'am. Ang nang ako kinabuhi, ikaw na lang akong anak. Sino'y dimit ba ya? Da, nabaguhan ra ka, uy. Sa ngadto-ngadto, maanad ra ka. Dawata na lang, good. Kay minyo naman ay mong anak. Wala may makita sila na ko niya kay pagkita ko ang magkukot. Di man ka angay mahingawa, noy. Uy, kiwa man na mulargas Laklak. Niyara ko na diri sa ato ang lugar, good. Ang ako gunda to, ma'am. Nakunasa silang klak. At susunod ko. Awa man ay problema, noy, dimit. Imo lang kung pakisabutan si Matoy, good, nga muuban gyapon kay Lagpuyo. Para makauban gyapon ni Muslaklak ba? Ikaw ba lang kay musulti ni Matoy, ma'am? Oh, sige, sige, sige. Ug mo atubang si Matoy nako, ako'y makigstorya ni Matoy, ha? Nya, ayo na pagsigig pangita nila, paabuta nga moanhi to sila. Nga ay nasikilak noy, good. Light our wings of high, all across the land. Tanoy, mga ano to? Sa pagkaon mong gida. Ngami kay ni o, kinuwang isda o kadubong baboy. Tano? Ano mo ka? Naluoy lagi kong tatay ito eh. Damgo ko niya gabi eh. Sige, lockdown. Dam, tuom ka ng mga bayot, oy. Gamay sentimental, wilak dayon. Oh, lagi dyan na si tatay. Natan ka na. Dam, mga ano to? Bali na, oy. Bali na, oy. Ano man ka? Huwag ako tumag. Gusto mong ta. Nalansyaw mo gida. Kanina buntag lansyaw. Kanina ngudto lansyaw. Pero lansyaw lang yapon. Unsar man tawag ka, oy. Saan ka na nga ka? Toy, Oh, nga naman. magbuwag na lang tatoy eh. Unsam tang ka, oy. Huwag ka kiyapi. Bago ba tagi kasal niya, magbuwag na yun ta. Naluoy lagi kong tatay ito eh. Siya na lang usa sa amo. Unsa may naana. Huwag imula na siyang duaon. Kundi ba kitang duha mo duaw? Problema ba gud na? Lahi mong good. Kaya na ako kanunay sa iyang kiliran ba. Na makatabang ko niya kung unsa iyang buhaton. Mahatag na kung unsa iyang gusto. Dugay na magpatay si mama mo buday good. Nga di ko gusto ba na maginusara na lang siya. Gusto ba niya na di mi magbuwag, nisaad ko niya. Mo na magbuwag na lang tatoy. Kay bawo ka bag unsay kaminyoon? Oh, nga naman. Kanang kaminyoon, hinugtanay nas bakos sa babae ug sa lalaki. Nga di na magbuwag hangtod sa hangtod. Nanumdum ka? Nga doon na tayo panumpaan sa pare. Nanumpa day ko. Oh, kato day ningon ang pare.
nga ikaw laklak. Dawaton ba nimo si Matoy nga mahimong kapika sa tibok nimong kinabuhi? Oh, takop kay kag tando, niingon ba mga ka? Oh, padre, Panumpa dito. umaw na to. Nanumpa na ka ato. Nay, niingon jud ang pare ay. Naway makabuwag na to, bisan pag ang kamatayon. Yakanan anong tatay nimo? Kay nindom ka, nga nagbadlo ay tag mga pong. Nga niingon kay ko nimo, I am yours. Nya unsa toy mong gitubag? In your mind. Oh, darap na di ay. Mo dito. Oh, Hala ka bati. Hala bati adyo. Bawaan pa na ko to eh. Kung mali pa dayo na niyo eh. Huwag ka malasa ng kinabuhi ah. Buwag kami sa kong tatay. Buwag to eh. Bart. Kinanglan ato ning lungagan niya tong armas nga high power da. Nagagawa na Fred. Naidagang ka producer na na. Naway kawaman dito. Mo lagi kay kinanglan atong pangandaman kay basig manukol ni nato ba di lang ta mo kumpiyansa ba. O manukol gyud na. So ay kagol pangandaman ta na sila. Di ta mahinugon sa pagpatay nila. Sa bisag unsang higayon na. Kinanglan ato gyud na silang maunan. Labing mayo. May mo ato gina sila siguroon. Mao na akong plano, nga unahon nato sila paghipos. Siguro atong armas na akong gingon nimo. Ay power da. Kuha dayon to kay ato dayon to silang sulungon. Ay gagol pa. Mula ka ko karon, nigbalik na ko madako to. Sige, tuwa dayon. Eh, para mga tuta karong gabi. Nya mga na ko. Sige. Samping nga. Haggan na bagay ka. Utol na ko. Mapot ka, kot? Utol na ka, wala nagkapaabot ako, kot? Saan ko to? Ha, itagan ha. Putanan ako kay para kakaon kadaghan. Kira ba ka mukhaon og nasa yuta, no? Let me love you, Carmelita. Hoy! Muni! Hoy! Alisa! Kanaw sa diha! Ano naman? Naku, ipakita niyo adto sa kanding! Alitin mo! Pagdali! Pagbuhat, oy! Huwag paghihapon na nato giayo! Huwag pa na nimo gipaayo! Ano naman ang kanding? Basta, ito yun! Naku, ipakita niyo mo! Pagdali, Bon! Pagbuhat, oy! Pagdali mo! Kung may nakaingon na ng kapano sa'yo, hindi ka may paglamig, ikiswing ko ina! Pagdali, oy! Pagbuhat, ikaw din, oh! Ikaw din, nakaingon na nila ng kapano. Pagdali, oy! Kailangan na, eh! Okay na, okay na! Hindi lang, pakita ko!
Kini ba? Kini. Oh. Pa dito ay. Katong pakita sa nako nimo dito kato atong lagyan. Hit. Ana padre ay. Malagmit. Tunog gid no? Malagmit do na jud nakasuod dire. Kay bago pa kay mga tunubaw. Daghan pa nimon. Daghan pa kato atong lagyan dito. Wala pa eh. Tiil gid. Doon na siguro yung nakasuod din nila. Gawas na to. Peligro tani banda. Nagdunay yun naniid na to ba? Ay. Kung wa ko masayop, doon na nakakita ining kanting. Sakto gyud ka. Dako asag tila eh. Di ba ka ni Agta mon? Tiil sa Agta o di ba ni Doaw si Don Andres? Ay, Siguro no? grabe pud ka napay pud pre. Ato gid siguro ning balhinon mon. Ibalhin ta ni sugot laing taguanan. Nya asa naman sad? Atar ba nagsige karga-karga ay? Good. Okay ra ka? Ha? Wa ka hilo eh? Okay ra siguro ni siya mon. Ato gining paibawon si Ma'am Amparo mon. Kay mamiligro kita ni. Ah, panhiuna na to siya diri ba eh. Pero siya gyud magkakitaan ni ba? Ako itong paibawon dayon no eh. Kumpay mo na! Oo. Dali na, Nay! Oh, what's up, Adiyot? Tay. Wala ka mo nanay mo? Oo, amo sugaton si Helen. Kay sayo lagi ko nang mahuman ang trabaho ron. Jambag biya taon ninyo eh. Sabot ang ako yung musugat niya karon kamo di ay. Kadul binugok ba yung utok eh. Ingon magud si nanay. Sus. Ahak ba na eh. Sus, may hapak ng. Woo! Ay, hunday. Kadungog ko sa giyaw-yaw ha. Nya, sama ko nagsulti na ko be. Kadungog ka. Kay nagtuok kang wa ko kadungog. Ano man kay daotan na kog sulti. Daotan gyud, kay ngano niyong kag binugok ka mong utok. Ingon ko, basig nakakaon mong itlog nga binugok. Bisag di Sa kadya mong utok binugok ni nang gawas sa simong kalimutaw ay.